Karong gipailawom na sa signal number 1 ang Surigao del Sur tungod sa tropical depression Bashang. Atong siron ang ginahimong pagpangandam sa probinsya, pinaagi sa live report ni James Paulo Yap nga manukad sa Hinatuan, Surigao del Sur. James? Sara, wala pa mabati dinhi sa Hinatuan, Surigao del Sur ang epekto sa nagkaduol nga bagyong Bashang. Apan bisan pa man yana, nagpatuman gihapon og preemptive evacuation ang 5 ka mga island barangays dinhi sa maong munisipyo. Tibok adlaw nga dagom ang kalangitan sa dakong bahin sa Surigao del Sur, ilabi na dinhi sa munisipyo sa Hinatuan karong adlaw. Walay na sinati nga mga pag-ulan sa lugar, taliwala sa nagkaduol nga bagyong Bashang. Wala pa'y nabating epekto niini sa maong lugar. Apan sumala sa pag-asa, nakataas na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa southern portion sa Surigao del Sur. Lakip na ang Hinatuan, Bislig, Lianga, Lingig, Kagwait, Marihatag, San Agustin ug Barobo. Apan bisan wala pa epekto ang bagyong Bashang sa lugar, 5 ka mga island barangays na ang nagpatuman og preemptive evacuation sumala sa Emergency Operation Center. Anaasab kuno sa 500 hangtod 700 ka pamilya ang gilauman nga mahikling karong hapon o gabi. Dugang pa sa MDRRMO Hinatuan nga pipila ka mga barangay sab ang ilang ginakonsiderang flood prone. Ginatun-an sab nila karon ang pagpatuman og preemptive evacuation sa mga coastal barangay. Sara, pahimangno sa LGU ngadto sa mga residente nga kanunayon ang pag-igmat og mag-andam na sa ilang mga gamit og gilayong muhikling kung aduna nay abiso ang LGU o ilaha pong awhag nga dili na lang supakon ang preemptive evacuation kung kinahanglan kining ipatuman sa LGU aron sab sa ilang kaluwasan. Sara? Okay, daghang salamat ug amping mo diha, James Paulo Yap.